Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Ang uluhan sa atong morning devotional karong adlaw ang iyang pananaw sa umalabot ug ang atong teksto makita sa Marcos 14 bersikulo 30 nga nag-ingon, kaniya mitubag si Jesus nga nag-ingon, sapagkat tinuod magaingon ako kanimo nga karong gabi una sa dili pa ang manok mutok tugaok sa makaduha, igalimod mo ako sa makatulo. Ang akong angkunon nga maulaw ko sa akong isulti kaninyo karon, apan mahinungdanon kini nga pagtulunan alang kanako. Busa mao kini. Pagkahuman nako sa akong master's degree sa organizational behavior, mi-enroll ko sa master's degree sa mga pagtuon sa Biblia. Maayong akong nahimo sa akong unang graduate degree, ug medyo nadungagan ang akong pagsalig sa kaugalingon. Nagtuo ko nga sayon lang ang akong ikaduha nga graduate degree. Ilabi na kay natawo ko sa panimalay sa usa ka pastor. Ug sukad sa akong pagkabata, nagtuon ako og Biblia. Unsa pa man gayod ang ilang itudlo nako, naghunauna ko, kulbahinam, natingala ko. Gipaubos ko sa Dios sa walay lamha. Gibati nako ang mibalik ko sa kinder. Nakaamgo ko nga diyutay lang di ay kaayong akong nahibaluan. Ang sobra nga pagsalig sa kaugalingon mo resulta og dili maayo. Ang tinun-an nga sa Pedro nagtuo nga mas daghan siya og nahibaluan kaysa uban. Ug sa diha nga si Jesus miingon kaniya nga moabot ang panahon nga sila'y tan-aw mobiya kaniya. Misupak si Pedro. Si Jesus mipaila og pagpadayag sa paglaom. Apan tapos ako mabanhaw. Muuna ako kaninyo sa pag-adto sa Galilea. Marcos 14 bersikulo 28. Apan hingpit kini nga wala, nasabti ni Pedro. Nga si Jesus buot moingon nga siya si Simon Pedro. Mubiya kaniya og kadto makapasilo. Tingali ang uban nimo nga muhuyang nga mga tinun-an mubiya nimo, apan dili ako si Pedro. Bisan pa kung musibog ang tanan ako dili gayod. Bersikulo 29. Apan si Jesus nasayod kung unsay nahitabo. Labaw siya nga nasayod sa kahuyang ni Pedro kaysa ni Pedro sa iyang kaugalingon. Busa si Jesus midugang sa pagtin-aw niini. Gamit ang pulong nga ikaw nga nagpatin-aw nga sa walay duha-duha si Pedro gayud mapakyas. Sa pagkatinuod magaingon ako kanimo nga karong gabi una sa dili pa ang manok mutok tugaok sa makaduha, igalimod mo ako sa makatulo. Bersikulo 30. Si Pedro nagpadayon sa pagpalibad nga dili, apan si Jesus nakaila kaayo kanako. Nahibalo siya bisan pa sa umalabot nato mga kapakyasan. Apan bisan pa ni ana, kanunay siya nga nangatanyag sa iyang grasya og paglaom. Nga usahay, dili nato madawat sa pagtuo nga kita lig-una. Ang sugilanon sa padayon nga pagkaus-us ni Pedro, gisgutan pag-usab sa Marcos 14 bersikulo 16 ug pito lang ka mga bersikulo. Ang gikinahanglan aron ilog hilagway ang usa sa labing hingpit nga mga kapakyasan sa usa ka sumusunod ni Jesus. Kung imong gibati nga ikaw anaa sa sitwasyon sa pagkawalay paglaom nga wala nimo damha, hinumdumi nga si Jesus nahibalo lang daan niini ug naghatog og dalan aron ikaw makakalingkawas pinagi sa iyang sakripisyo. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Amahan nga balaan, nitasan ka sa mga kalitan, Ginoo, kanunay kami nagahangyo din na kanimo nga ikaw Ginoo magapanalangin kanamo nga ang mga pulong ug nga among madungog nga among gayud nga matusok sa among naw nagkasing-kasing Ginoo. Usab Lord ikaw Ginoo magapanalangin kanamo sa kanunay sa mayong panglawas nga among gayud nga mabatyag Ginoo sa kanunay. Amahan, wala kami arang mahimog wala ikaw, pasala kami sa mga sala, din kami nakasala sa buto sa nuna. Kini pasamatan sa Jesus muluwas. Amen.